kinabuhi. Ano na sikreto yun? Unsay rason nga nang nahimutan mo suwagon. Nindog ka igsoon. Nindog ka. Excited kay ko nga mawali sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Proverbio Kapitulo 23, 17. Praise the Lord. Handa na? Tingog amin. Okay. Ayaw kasi na sa mga makasasala. Hinoon, padayon sa pagbaton o kahadlo o pagtahod sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. 18. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. Nagambot na. Amahan na mong langit nun, salamat kayo ni Murasa. Salamat sa imong pulong. Salamat Ginoo sa tanan ng mga tao nga ni akaron din nakadungog nakapaminaw sa imong pulong. Ablihin ang mong padudlanan, ablihin ang espiritu ng mga mata. Kinigubos ni mong alagad Ginoo Dios o ni mahimo kung wala ka. Ipaluyo ko kanunay sa imong cross. Tuduy ko Ginoo nga manulti ikan sa imong pulong. Ang magagawas ng mga pulong ikan sa imong bapa karon, manhimo ning gamahanan. Kung mao ni ang usab ngadto sa mga tao kay ang pulong nimo nag-ingon dili mabuhi ang tao. Sa tinapay lamang kung dili sa matag pulong nga magagula ikan sa bapa sa Dios. Dili ko ra sa Ginoo matag usab uli nga malipayon. Muuli nga gawas nun, muuli nga madaogon. Muuli nga dunay pabor gikan nimo. Akong itugyan nimo Ginoong Dios ang tanan ini orasa. In Jesus name. Amen. Tingkod ta. Focus on God. Ang atong tema karon, focus on God. Naanay pipila ka mga butang, mga kaigsuonan. Ano nga, okay akong title. Nag-sulti din dunay dali naman kayo ng oras karon. Ikaw din ayaw kasi na sa mga makasasala. Gitudluan ta sa word focus on God nga ututok lang kita nito sa Ginoo. Daw ututok tayo nito sa Dios. Ayaw ututok o ayaw tan-aw ang mga tao nga gina-prosper sa Dios. Ipauswag sa Ginoo wala nagalaga sa Dios. Ayaw kasi na nila, ayaw pa muna nga may pa sila kaya sabay sila simba. Ayaw hay, kaganto silang kwarta. Ayaw, galsi na sila na to. Galsi na sila kaya ang ilang kinabuhi mga kaigsuonan naroon na dinhi. Pero ang atong kinabuhi mga kaigsuonan doon natay ginapangandaman nga dapit kamang langit. Dapat ma-prepare ta nga mo-focus ta kanunay ni Jesus. Mao bitoy rason kung mo hinungdan nganong musimba ta. Mao nay rason nganong dunay fellowship. Ang uban mga kaigsuonan naghimo sila og gitawag nila og gi-upgrade nila ang church service, ang pagsimba nga tos Ginoo, gihimo nila Holy Mass. Gihimo nila Holy Mass para mo upgrade lang kunuhay, pero sa tinuod nila simba ra gihapon. Kini niya itong gibuhat pero this is word of Holy Mass. Balaan nga panagtigo, balaan itong simba. Una-unang rason nga nung focus na tos Ginoo, ingon ang Bible, ingon ang Proverbs, ingon siya, ayaw kasi na sa mga makasasala. Kung imo ni buhaton, ingon siya, hinoon, kung sa may word, hinoon. Sa ato pa, kinahanglan, or maayo, nga imo buhaton, hinoon, padayon, sa pagbaton, o kahadlo, o pagtahod sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Doon ay focus. Sa ato ba, samtang naghulat sa Ginoo, samtang nagpaabot sa Ginoo, atong batunan kanunay kining gitawag o kahadlo. Ang tawag kini nga mo focus kanunay siyang sa drive niya, mo focus ka kanunay sa imong dalan imong adik, layo ikas diskrasya. Layo ikas ka. Muna, ikaw sa dinay. Pagbaton o kahadlo o pagtahod sa Ginoo. Mao ni ang nindot kaayo nga atong himuon sa atong kinabuhi nga word focus on God. Ang focus on God, kung dili kay nimo klaro, kinahanglan imo siya i-focus, ipaduol, ipaklaro gyud. Paklaro gyud izong. No, izong nimo para mahimo klaro o maklaro pa gyud siya. Now, niining adlaw, doon na siguro yung mga fake news o news na imo nadunggan. Kasagaran man doon sa tao karon, nga bisan pagani o wala pagani nahitabo ang sakit, dahil huna-huna nagsakit. Wala pagani nahitabo ang COVID, wala pagani na swab test, wala pagani na rapid test, huna-huna na dahil wala pag COVID niya. Do identify sa itong kinabuhi, ganaya ta sa human being. Tao ta, nga masipya ta, masayong ta. Pero ayaw i-justify ng imong kinabuhi, nga kanunay lang yung masipya. Ang pag-focus sa Ginoo, ang pagpatuloy, pag-focus nito sa Ginoo, muna usa sa mga ilanan, bakit ang hinungdan na ang kabayo, gimutanan siya
siya o kanang dili lang siya rinda. Na siya katabon din eh. Kana bitaw, kita mo kabayo nga naay tartanilya, kalisa. Karon sa muana dito sa tartanilya. No, pag Manila ang magsalita, ano? Kalisa. Marami yun doon sa ano? Ano na natin sa Manila nga dagan? Bigan? Katulad tuan din ako, no? Itawa ko ka anak ng Manila, anak ng Manila, anak ng Pasay. Niya ko sana, sakay aeroplano, pagkabot sa airport, direksyon na yung Pasay. Mura na nakaantog layo, kayo. So, kayo. Kalisa. Okay. Butangan o kalisa? Kalisa. Butangan tabon. Kabalo mo, anak? Kita ba mo mga kabayo nga gibutangan ang pikas kilid, gibutangan diri anak pikas kilid pod. Kay gano man, usa may tumong anak. Aron, focus. Dili siya makalingi-lingi og mga pangitan checks, kamangitan diri mga sideline. Namay pahigon. Namay pahinga. Kanang kabayo manggod magkaiso mag-away na magsumbagay na ng kabayo, magsinipaay ng kabayo pag naay baye. Walay baye, di na mabugno. Tinood bitaw na. Bisan pa magtapan na sila. Basta kayo may bayi, pero may bayi. Ay, bulis po kami na. Buat rasa. Bugawas na nang yung iyahang kalisa. Bugawas na. Muna nga gibutangan nilang tabon, kitabon nilang tapta. Nga naman, kay para focus na siya. Makapokus siya nga ito sa unahan, na direksyon yun, dili siya maglingi-lingi, dili siya magunahon na, mulikot ko doon, dili. Kaya naman, ang iyang panulgan, usara. Mao po na sa taong Kristohanon. Yung kinahanglan ang taong Kristohanon, dili ito masinaan yung mga taong ipadatong, ipauso sa ginawa mga kasasala, ay mulang tawa na. Pero mulang tawa na nila. Nga, sunod na ikaw naman po. Mauswag sila karon, mauswag na sila. Luyo anak, sunod anak, dili na nila na malangit. Kita na po yung magsunod. Focus lang ka nun sa Ginoo. Kaya kini Ginoo, inanay ang panalangin sa Ginoo, pero mahimo kang malipayo. Inanay ba? Inanay, magkaanam. Ingon ang Bible, ang gitunan na itong yaking birnis, nga kung ang panalangin sa Ginoo, makuha ka nila mo sa inahinay nga paagi, mahimo kang mauswago. Lamig kayo ka naman, hinahinay, 20-20, jis-jis na mga ginansya, muuswag ka, pero, kapag galing aman, direksyon na yun. Ang usap na sikretong paagi, nga din ang atong kinabuhi, mahimong focus na sa Ginoo. Dili ka mag, tanong rin side by side, left and right. Nga naman, kay naa kay ipukusan ng mga sa Jesus. Dili kita mabackslide. Dili mabackslide ang tao kung mapokus sa Ginoo. Dili po ka mag-uol kung mapokus ka kanunay nga ito sa Ginoo. Ano man, ang Diyos provider. Ang Diyos provider. Ingon sa din sa tibok mong kinabuhi, ingon sa 18. Kung buhaton mo kini, lani kayo. Kung buhaton mo ang pag-focus kanunay nga ito sa Ginoo, sa iyong mahitabo, mahayag ang imong kinabuhi or kaugmaon. Amen ba? Tingnan mo kapag mahayag ang imong kaupang. Masa'y mahayag? Hayahay ba? Hayahay ba? Oh, kumusta? Mauna siya? Di mo malipay. Ang imong kinabuhi ugma, sunod adlaw, pag pupokus ka na sa Ginoo, mahimo kang mahayag. Kanang mahayag din, hindi na mahayag sa buwan ka din so. Kanang mahayag na kinabuhi, hamong ka. Healthy. Hayahay. Dato. Mauswagon. Mauna siya. Kung si Pagin, focus lang sa Ginoo. Amen. Nazay. Hey! Uya, yung kinabuhi. Nalagan ito yung Ginoo. May kwarta. Ikaw rin ako na una, anak. Ikaw rin ako na-una. Usahin mag-god. Ito yung may baliktad. Pag naganin mo yung sintoma, naganin itawag nila sintoma kunuhay, sila na mag-itawa. Ang fake news mag-god, ang naggama na to, o naggama na to, o kahadlok aning word, karon.
kinilang news. Ayaw ra gud paggamit og cellphone. Di ba wa ka kabalog na may virus? Ha? Ayaw pagtanaw TV. Di ba di ka kabalog na virus? Abadyaw, kabalog na kaplido nila? Wala. Ha? Virus pa hindi mo nila? Wala. Dagan-dagan. Cox. Sige lang mo. Bukan siya. Pagmas. Sir. Iso sir. Pagmas. Wala man sir mas. Di na matagal kwarta. So na ito kita. Magdalang ito mas. Wala sila yung mas. Makita nila. Kita handong mata na yung mga traffic enforcer. Ayaw magmas dito sa kita. Dahil yung traffic enforcer. Bertikitan ka. Pero ang mga traffic enforcer. Upat ka mo. Gasunod. Upat ka mo. Hinganaw lang sa mga badyaw. Huwag imas yung mga tao. Kita ka ba? Kita mo. Kita nila. Sila labot. Kita pulis. Ani lang. Ato. Sayang lang. Tabo na lang. Dito lang. Pagkakita ng pulis, mahadlok na mo tayo pismas. Badyaw, kabalong rin sila. Kung dili mo ta magsiging tanaw news, di ko ta magtanaw cellphone, di ko ta magtanaw anang word, kung saan ang mga World Health Organization nila, dili ta kabalo, kung dali COVID, o nitaas na kabilin sa COVID. Top 20 ang Pilipinas. Hadlong may paminawag kay ka ng mga tao. Dito ko globe. Pagsulong na ko sa globe, di ko na yung security. Sir, di nga transfer ka nga, urumito ka. First Valley. Ano? Yan. Sir, nakay face shield. Di ka kakasulong ko eh. Kaya naman, naguna-una sila nga nakay virus. Kung yung tanang tawag yun na nakay virus. Pag nakagalit mo muna, isipon ang kahilanan at kasagad sa tiyan, ayun, maguna-una ng COVID na. Normal na sa tao, mabati, tani. Kaya naman, nakakaligpuyo aning yuta. Ito ang langit, hindi ka naman sakit. Naman tadi ni, pwede hingan na ito. Ay, anong kontra na? Uy, pwede hingan na itong subaw. Pwede lang hingan na itong subaw-subaw. Ha? Pwede. Uy, sinto pa ba eh? Ay, sa unas, mangililot pa ko. Nagani mga sakit sa likod. Ay, kini pa nung kontra ni. Kanak naman ang sige katubang ng litripan. Karoon kayo pag magka. Kiso na rin ginahaw. Paano kontra na ako? Focus ka na sa Ginoo. Amen? Focus na ka na sa Ginoo. Tingnan naman, kung dili ka mo focus Ginoo, mahimo ka mabanda aning mga kalimutan nun ng mga butang. Mabanda ta. Kayo, pag naalagi sakit, mo na niya. Ang virus na tigil, halo ka. Halo kayo. Pero wak kay labot na eh. Wak kay labot eh. Focus lang sa Ginoo. Ayaw lang kasi namin. Isang bumuhaton mo kinig. Sa'yo na kayo, simple na itong bumuhaton. Halo ka. Halo ka sa Ginoo. Sa'yo, pagtawad sa Ginoo. Ora! Sa isang pagbuhaton niya, mahayag ang imong kaumaon. Mahayag. Pagkanindutas, kinabuhin Kristohan. Pagkanindutas, kinabuhin tao na sa Ginoo. Focus lang ka. Kolosas 3:2. Sige yun. Kaya kung naagaling kay mindset nito sa Ginoo, ang imong kinabuhi, na-set galing nito sa Ginoo, ang imong utok nito sa Ginoo, di na ka magunaw ng virus. Mamatay ta ng kalibutan na, matay ka. Pero mamatay ka nga nakakay legacy na kay Ginoo. Nakakay tungong ba? Matay, utan kayo. Utan kayo. Basahan pa liyo ninyo? Kolosas 3:2. Liyo magbasa. Kolosas 3:2. Stop rin daw. Bukatin mo. Sabi na kung na-abrin na mo bagay. Ikaw may bibigyan pas-pas yan. Ha? Saan ko no? Unaha ang? Huna. Kolosas 3:2. Ikaw sa din eh. Huna ang mga butang lagiton, dili ang yutanon. Amen! Simba yuta ka na Domingo, ayaw pagtanaw, kanunay, wakay bugas. Musimba may pastor, wakay bugas. Musimba may pastor, hunas ron. Ayaw pagtanaw, upunsay mga panginahangan nun mo, i-focus lang ang imong auto, kanunay, nandun sa Diyos. Ingon sa din eh. Ingon ang Bible, ingon
Labi ka paminaw, sa una. Kapoy kayo. Kapoy kayo, simbag sayo. Kapoy kayo simbag alas 8. Pero karon nga na ay COVID, alas 7:30 pa na ana. Alas 10 nga schedule, alas 9:30 na anay taos gawas. Si pastor na pressure kay pinaspas ko hali. Kay tuan ay mga tao dito. Usa mo gawas na dasig na kayo. Nanuman kay gihuna-huna na ang mga butangan nito. Di na ka mabalaw. Si Batabran, ina, si Batabran, Domingo Pastor. Di na. Layo lang din. Dadain mong pamilya. Dadain mong circle sa imong pamilya. Nga naman, kay mauna ni ang butang nga atong mabuhat na ito sa Ginoo siyang pagpakamatay dito sa Krus Kalbaryo. Nga atong kinabuhi, mag-focus ka muna na ito sa Diyos. Focus mo. Tutok ka sa Ginoo. Ayaw naglingi-lingi ang mga tao din. Solomon to sahay, iba kong kausahan. Ayaw nagtagda. Ay, kita sila. Isig-interpretan na nila. Sikat ka. Di ba? Nag-chismis ka. Sikot dito. Ay, kalami. Di ba? Kalami kayo. Kanawa, ang uban mga kaigsuunan, gusto sila mahimong ilado, gusto sila mahimong sikat, gusto sila mahimong senador, gusto sila mahimong dako posisyon sa gobyerno. Sikreto nila. Magsamok-samok sa presidente. Ang kailangan ng presidente, ay interviewin na yun. Ay pagka-eleksyon, hidagan. Ano man, mailan. Mailan. Mura binating mong tinguha. Mura na. Karoon kay chismis ka, karoon kay libakon ka. Ay kalamit, mo kasikat kay ka. Salamat din Diyos. Lord, salamat Ginoo. Natay igsuon dito sa Australia. Eh siya, nganong ikaw man? Nganong ikaw may gigamit sa Ginoo aning prayer meeting? Nganong ikaw man? Na. Isa, pastor, hilang nito. Bago pa kayo kung nabago sa Ginoo, pastor, kabalo yung ka. Sa mayon ko, daugon ko nila. Ayaw ka ba dapat? Ayaw ka, ano man? Palangga ka sa Diyos. Naigasa ni mo, mawala nila. Unya, ang imong kinabuhi ni bunga. Ang imong kinabuhi na anay lindot ka ayaw nga product. Unya, tungod kay na anay bunga, bato-batoon ka. Mauning atong kinabuhi mga kaisod. Kasi dito, set your minds on things above. Kana rin atong hunahunahon kanunay. I-focus imong kinabuhi ka sa Ginoo. Ano man, kay mauni ang lindot ng kinabuhi ka sa Diyos. Kolosas 3:23, 24, katong ablihon. 3:23, 24. Nauna to. Ha? Kasi gimension din eh. Kolosas. Basaha kamoy na kauna. 23, ngadto sa 24. Anong kinabuhian na to? Ingon sa din eh. Bisan unsay inyong buhaton. Buhatan kini sa kinasingkasing sa mga inyong kining gibuhat alang sa Ginoo o dili alang sa mga tao. Kini nga ito po ng gibuhat, ang tao nga ni-focus ka nun nga ito sa Ginoo, dili na siya mamunahuna nga kini para ni pastor. Kini nga kung ginahuna ka rin siya mamunahuna, para ma-check mo pastor. Dili, oy! Amin ba? Hindi nga di ba mo kayo para ma-check mo? Dili biya. Di biya mo, absent na TV. Hindi, dagan na nagkag-absent ba? Sister, dagan na nagkag-absent rin ko. Dili biya. Dili biya. Wala pa ning anhidini, amin ba? Wala pa ning anhidini para sa tao. Di anhita para sa Ginoo. Amen. Mga tao, di mo sa Diyos. Ayaw ko nung buhatan, matutas po sa Diyos. Bisan unsay inyong buhaton, bisan unsay inyong buhaton, buhatan kinis sa kinasing-kasing sama sa inyong gibuhat alang sa Ginoo, dili alang sa tao. Amo ni focus ha? Ang focus kanunay yung kang nagtutok ato sa Ginoo. Dili ka magtutok sa mga unsay naadinhi, unsay naadinhi. Ang imong tutukan si Jesus. Ngano man ingon sa 24, nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo. Hello. Ingon sa dinhi. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo o madawat ninyo ang gitaganan niya alang sa inyang katawhan. Kahit si Kristo mao ang matuod nga ganon nga inyong gialagaran. Ang imong gibuhaton, i-focus lang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo kay makadawat ka gante. Unsay madawat nimo? Gante. Pagpangangin. Ikaw na magbahalang ngalan anak.
Ha? Pabor. Ikaw ni bahala ka lang. Kung sa ingalan mo anang gantiha, basta kay ang isulti sa Ginoo, kung ang imong kinabuhi karon, nagbuhat ka o focus ka sa Ginoo, nangalagad ka sa Ginoo, dili pinagis tao, dili pinagis sa imong crush, dili pinagis sa imong uyab, dili pinagis sa imong hang, kung sa mga mga tao kay mong ipa-impress din ha, para nila sa Ginoo, panalanginan ka, makadawat ka, ganti ka sa Diyos. Kapag ka itong Ginoo? Lami kayo, ang atong kinabuhi, pag ang Ginoo may malipay. Yan naman, makahimo siya sa pag-abli sa langit. Makahimo siya sa pagpabuhagay siya panalangin para nimo. Mo rin atong kinabuhi. Ha? Kung yung anindot mga kaigsuonan, kay gayran ka, tanan mo lang ka ang Diyos ng ingon. Yang iyang pulong, mao'y usa kaliwag sa atong tingin. Focus kang nato sa Ginoo, dili kang init ang mong kinabuhi. Yan naman, naindalan, naibord, naipulong sa Diyos. Wala kasama na to. Kaya ang pulong sa Diyos, usa niya kaiwag sa atong kinabuhi. Naipulong sa Diyos, buhatan ang paginindo ko. Walang may kaagihan, ha? Kagi lagi, kawas-kawas, ako rin. Tawa siya. Oh, sulugan mo kayo. Sige po niyang kusiyong. Kita dito mong dagang na kayo. Oh, kinusiyan na niya. Dili. Buta may pasabot, maintain ba? Pag naipulong sa Ginoo, nindot ang kinabuhi. Katapusan na yun. Kaya Roma 12:2. Muni rason nga nung mupokos na ito sa Ginoo. Muni rason nga nung mupokos na sa Diyos kay ingon siya din, ayaw ko no pagpahibuyon. Ini kalibutan na. Dapat pa, focus din sa Diyos. No, focus din sa Diyos. Sige, paliw basa. Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Ayaw ka mo pagpahibuyon sa pagpapangasasan inyong panahon, ipabagoy na sa Diyos ang inyong kagalingon. Pinahali sa pagbago sa inyong paguna-una, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Diyos sa ayaw higit o makapalimuot ka niya. Okay, salamat kay Ginoo. No, ang focus di ay, ang tao ganing nga focus ka na ito sa Ginoo, kinahanglan willing ka. Willing ang tao nga magpabago sa Diyos. Amen ba? Basta gani, ni-focus na ka sa Ginoo, o dili gani ka mag-focus sa Ginoo mga kaisunan, wala ka ni-focus pag sa Ginoo, dili ka willing magpabago. Magpimigti rin kinabuhi. Simba, maragi hapon. Di ba? Pagpangutranon, maragi hapon. Pasok, maragi hapon. Pag naay. Karoon nga mga sitwasyon nga COVID, dapat ilis na nimo ang imong gasto. No? Tudluan mo na po saan pag-list sa gasto. Pag ang imong isigarilyo karon 5, himuon na lang nimo ugma 4. Anam, ayaw kong danga na yun. Ayaw kong danga, mabigla magpuli mong lawas. Luod biya. Luod kayo. Lagi magkaon kang kininglaw. Luod. Labi ng bulan ang sudan. Labi ng ginamos. Luod kayo. Di ba? Luod. Kung 5, upatan na lang. Hinay-hinay nga paagi. Maanad na ka. Maanad ka. Dapat ang imong giinom karon, ang imong limit, tulo ka botelya, karon, ugma, doon na lang. Basin po niya og limit tulo, pagkahuman sa tulo, walay limit. Gansi na. Ang sigarilyo karon pila 5. Imong kwintahon, 5. Sa usang ka bulan, muhurot ka og 30 ka buok, kada adlaw sa kabuok. Pilay mahurot nimo? 150. Maayo bigay ka mo kwenta lagi. 150 imong bulan. Pastor, muhurot ko sa usa ka adlaw, pulo ngadto sa usa ka kahan. Ang imong trabaho og libor na ka. Wala kay pangbugas. O ganahan kang mabago, mag-usap, focus sa Ginoo. Ingon siya, ayaw ka mo pahiuyon sa pamatasan, ining kalibutan na. Sa ato pa, ang pastor, ang tao sa Ginoo, gisultihan sa Dios, pagbadlo. Ayaw ka sakit. Ayaw kahiyubos, badlungon ka. Nagpasabot na siya nga love ka ni pastor. Love ka sa Ginoo, mabitay hinungdan, mabitay rason, nga naipulong sa Ginoo nga magkapasakit na to para maligoon ta. Ay, naunsa man. Naunsa, pastor, magbuot, mga pastor, kami nangitaan eh. Inig sakit di mo, di ba? Ang pastor, rin mo bisita di mo dito.
Bisitahan po ko, Pastor. Ay, magkumpiyansa ng TV na. Diba? Di pa na. Pag-master, dubli na. Pag-facial, magtapok ng tao, wala ka, mawala tayo ng mga tao. Di na. Pagka, naikaon, naaka. Adi, postpone sa nikaon, bro. Ganahan ka. Nanuman, panaan. Cancer na ulit. List na. Buta may pasabot mga kaisunan. Ang taong ni-focus Ginoo, ganahan na siya mabago. Ganahan na siya mausap. So, hindi ka kabuntagon, giusap na ka sa Diyos. Nanuman, ikaw ang pulos Ginoo, ikaw sa nini. Ang pulos sa Diyos mga kaisunan, hindi ba ni sakit? Pero muhimo lang ni sakit, pagka dito mga tao lang ni-focus Ginoo. Pero ikaw na ni-focus, ikaw na ni-ani karon, nagpasabot na ni-focus ka. Kaya ito, mga tao, daghan yung mga tao, klase-klase lang, kita ganin mo nga, adoy-adoy, kita ganin mo, bustos-bustos dito, adoy-adoy na. Pagka-upgrade na, adik-adik na. Pagtaas na kayo mo, mura-mura, adik-adik. Pula ganing mata, adis-adis na. Pero karon, ang awa na, ipag-o sa Diyos, iusap sa Diyos, ipanalaginan sa Diyos, ipalangga sa Diyos. Maayon na kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo naging dili, kinapusan. Ayaw ka mo papahiriyon sa pamatasan nila yung panahon na. Ipabago Ginoo sa Diyos. Ipabago sa Diyos ang inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Diyos. Kung sa'y maayo, higpit ka makapanood yan. Focus ka nila sa Ginoo. Sabihan na mo focus ka, mausap ang imong panghuna-huna, kung nindot na dayon ang imong direksyon sa kinabuhi. Mahimong hayahay, hamugaway, ang imong kinabuhi. Hindi nung direksyon. Pahinahot ko nga kinipulong sa Ginoo, nakapausap ni, nakapabago ni, nakahamad ni kalipay sa imong kinabuhi. Ayaw pag-una-una, naninig oras sa igo ka. Ayaw pag-una-una sa mga pulong sa Ginoo nga nakapasakit mo. Una-una akong imansina, palangga ka sa Diyos. Palangga ka sa Diyos. Focus lang ka nun sa Ginoo. Focus lang sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Diyos, pasahon mo ni. Kung pasahon na ito na yung pulong sa Ginoo, mauni ang iwag. Mauni ang iwag sa atong dalan. Iwag sa atong dalan. Iwag sa imong dalan. Balang focus lang. Hallelujah. Amahan mo malagit doon. Salamat kayo nining oras. Salamat sa imong pulong. Ginoo, mabuk-mabuk naman ang among oras karon. Pero dito ako Ginoong Diyos na ikaw ang Ginoo nga among sandigan. Ikaw ang among kanlungan. Salamat kayo nining oras sa Ginoong Diyos nga imong gituluan sa pag-focus. Amo lang effects kanunay ang among mga mata, among mind. Sa mga butang langit man. Dili na mo i-focus. Butang among kaugalingon ngadto sa mga butang sa kalibutan. Kung dili nining oras sa hindi nga kabutagon Ginoong Diyos. Tudlo imig padayon, tudlo imig. Hallelujah. Mausap ang kinabuhi, mapag-ang kinabuhi. Nakakay plano yung Ginoo para na. Salamat kay Ginoong Diyos na matag-usap muli karon. Ingon ngayon mong alagad, ako nusap i-release. I-release na ko rin mong panalangin, mag-apot ngayon ito sa matag-usap. Lord, magsising, mag-present, Lord, masurang, Lord, ang panalangin mo overflow, overtake. Spiritual blessing, financial blessings. Lord, material blessing, emotional blessings. Lord, kini mag-apot nga ito sa matag-usap na niya karon. Gikan sa bata, babae na lang, nga ito sa bihang ito, makabaton sila kalipay, kasiguraduhan, kadagaya, gikan sa imong pulong Ginoong Diyos. Bisan pa Lord, mahimo sila, mahayag ang ilang kaugbaon. Salamat Ginoo, mauswagon ang ilang kaugbaon. Ako nang i-release karon Ginoo sa pangalan ni Jesus. Receive, Lord, ako nang gidawat karon sa pangalan ni Jesus Nazareno. O God, ako nag-ampo Ginoong Diyos. Nasamtan mauli ang imong mga katawhan. Tabunin sila, kurala sila kanon sa imong miling kadugo. Ini kadomingo Ginoong Diyos, mahimo sila madasikon. Malipayon nga musimba diha kanimo. Salamat kay Ginoong Diyos, hindi mo rasa. Mo kang gidayat pasalamatan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.